Inay. Hindi madlok yun. Pasungagan ka na oh. Hala! Ay, bundak nak. Ay, bundak. Kiyom na biya ka ng lubot ng isa, oh. Awire, awire. Ayaw. Ayaw nak. Ay, bundak. Kita ay kas nagya karon ah. Mama. Ay. Mama kanding. Mami kanding. Lukot on cam. Ano, pinapasali pusad, babe. Bago pa dyan silang anak dyan. Gali, palitong mo isa nga. Ito ba? Nununak. Nakisam na na. Kisa ni. Ito na to, bugit kayo. Kita ko anak cute lugar na oh. Lakas ang hangin. Ay, Uli, baka di mo. Pero mo tayo tikot. Ay, love-love. Ito rin mag-love-love yan. Kapit, makikabot. Ano? Maluok na. Love-love. Gaya ng liog sa kanding. Ang kanding ba? Gaya ng liog. Love-love, baby. Love-love. Taro nga gigawid. Ana. Nak, naluok ng kanding nak. Agad, ana, agad. Mm. Taro nga gawid. Siya po, iti. Kapalit ka? Ayaw, di na sa liog gawin eh. Taro nga gawid ha. Taro nga gawid. Lala, ganding. Diyan ang liwang sa ganding na. Karapot yung liwag-liwag. Ano, love-love ganding. Ay, butang na. Naluok naman na. Bato. Hoy! Lalo, ito sa yung mama. Bikoto isa pa. Tata, nata. Ta. Tata, nata. Bukos na lipa pa, sige na. Daw. Nak, ay, tapad na. Mama, magmatab.